Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Piluha! Aksyon na dyan ko kayo ubos di mo ini, ha? Puti! Sir, mo na'y paghuman nagkaligo, sir. Mo pa'y paghuman ba? Mo pa'y paghuman nagligo. Ako siyang gidadali og pag-ili, sir, pero kahigi ko, sir. Kahigi ko. Sir? Out. Oh, yes, sir. Yes, sir. Imo siyang gipagawas. Nga naiming yung ka, nga mag-ilis na ko paingon. Gimingaw ka na nako, no. Nadugan ako ni mo nga makita, no. Naka-realize ka na nga love sa tiay ko ni mo? Hala ka, natanggal ang akong gitapis. Nakakita na noong ka sa akong lawas. Ay, asa pa may magipaabot? Kung gimingaw ka na ako, labaw pa kung gimingaw ni mo, papapi. Hidugin ako nagpaabot inihigayo na, papapi. Maako na kita ka. Ako liog. Papapi! Dili ko niya na pagkupot, papapi. Uy, huot ra kaayo na. Loagi gamay, ang pagkupot ako liog, loagi. You disgusting whore. Ay! Yuloy! Doon sa nakay! Ikaw ba nausap na yung ka, ha? Sukan ba ya? Huwag yung ka makapasakit na ko! Bisan gani sa pagsulti og sakit nga pong, dili gani ka makahimo anak nako. Unya karon, sayo-sayo na lang ko nimo sa pagdagmal. Asa may nahitabo nimo? Natayog na ng utok nimo sa pagkahagbong nimo dito sa pangpang? Ano to na, nakahilak ko na sad ko. Amara ko do! Nito na ginang ako luha! Oh, pailumag yun ko. Listen, you bitch. Pilo, may mo ba magsulti ta nga? Kada bang magsulti lang gutagod, dili lang ko nimo pasakitan. Natay sa buhi ilan akong bukton, bi. Buhi ba? Nanan, labag na ba yasan na, ha? Naon sa mga kauwi man labag man sa tanimo. Paminaw. Paano man ka... Lagi. Kaya wala ko'y plano nga mausap pa pagsulti ini. I don't like repeating myself. Do you hear me? Ha? English pa ka siya. Dili ako ang tao nga imong gituan nga ako. Dili ako si Piolo. Weh. Ulong! Dili yun lagi tinggal ikaw. Agay, kisag pa kasag ko ni. I said, listen. Wa ko magbinuang. Ang tao nga imong kipangita, tuwa karon sa mansyon nga akong dad-an nimo niya. Naa dito si Piolo. Og dili ako siya. Di ko katuan ni. Tarong ba? Damn it. Gamay na lang yun, and I'm gonna snap your neck. Ayaw ba? Kasabot tabi ako. Kasabot ba ako, ana? Bisag in English na. Pero katuhuon na ba yun ko nga dili ni ikaw, Piolo, do? Cause I'm not. Agay. Busa paminaw og maayo. Kining isulti na ako ni makaron. Makakwarta ka. Kwarta! Now I got your attention. Oh. Kwarta ra di ay o seryoso ka na. You poor leech. English sad. Pero kinalang mutuman ka sa ako'y pabuhat nimo. In just a few days. Kay kung dili,
dili lang ikaw ang akong patyon. Kung dili, lakip na ang imong manghod nga nabilin dito sa syudad. Ha? Si Dodong? Ayaw! Ayaw, itan maluoy ka. Ayaw ka pala ka sa imong manghod karon. He is well taken care of. Wala taon may ginikanan. Ako na lang ang isaligan sa akong manghod. Then, lucky you. Dili ka na kinahanglan nga mamaligya sa imong lawas matagabi. Aron lang, doon na kay ikapakaon si imong manghod. Because I will be providing for him. Gibinlan ko og dakong kantidad ang imong uyuan. Aron, mauunay mo atiman si imong manghod. Samtang wa ka pa mabalik dito sa syudad, uban ni Piolo. Unsa? Yes, you heard me right. Kinahanglan madamo pagbalik si Piolo sa syudad ug mapatuo mo siya nga kaslonon na mo. Unsa? Okay. Mao ni imong assignment for tomorrow. N- nakasabot ka ba sa atong lesson karon? Sorry nga wa ko makapangandam sa mga... Close ta? Ha? Close pa ta sa una? Oo. Close ta. Na-crush ko nimo? O unsa? Mr. Sebastian, Sebastian? Walay mo itawag na ako? Layo aragod sa akong pangalan nga Piolo. mao ka na imong apelyido. Piolo Sebastian. Ha? So, like og apelido nila ni Daddy Orlando? Ha? Of course not. Naanad lang si Ma'am Denise gamutawag ni Moriana. Kay mao kanay kanunay ni mong gamiton. Screen name kana sa paborito ni mong artista nga tagalaing nasod. You always wanted to be an actor, Sam. Ug gi-idolize kay nimo kanang tawhana. Si Perry Sebastian o sa Mexican-American actor. Kung ako si Danny Trejo, nga usa-usab ka Mexican-American actor, ikaw ka na siya. Managsama silang action star, iho. Mao ba dad? Gusto ka bang mutanaw sa paborito mong salida niya ng tawhana? Mahimo ba dad? Why not? I come. Adto ta sa theater room. Unsa na? Theater room! Na dito ang dako kayo nga screen sama sa sinihan. O ato kita dito mananaw og salida kung ganahan ta. Dili na kinahanglan mo ato pa kita sa syudad aron makakita ka og sine. Mao ba? Naadi ta ana dinhi? Of course! Ipaunsa pa nga mansyon kini nga atong panimay kung dili kini kompleto, dali ba? Come, son. Magkabiya ka na, Denise. Sige, tito. Dad, mahimo bang iuban na nako sa pagpananaw og salida si Ma'am Denise? Lakip na si Lola Sidis? Unsa? Please. Mura ba og laay kaayo kung kita ran duha? Kamingaw. Mas nindot yun ang daghanta. Apilon plaka nato sila si Noy Tinoy ug ang uban mga katabang. What? Sama sila nga kabahin sa tong pamilya, dili ba? Dali, ma'am. Tawagon nato si Lola Sidis. Ato ingnon nga mananaw tag salida. Malipay gito si Lola. Dali. Uy, Piolo! Ayaw na ko guyora, uy! Piolo! Ang iyang batasan. Kuha niya kayo niya ang kaayo sa kinaiya ni Ella. We are here. Wow! Oh, grabe! Mo
yung bahay, sir? Hala, grabe ha? Saan bahay pa ni o palasyo ni? Hala, kadako, uy! Dako pag yung kaayo ang yuta sa palibot. Hala, kadato da ninyo, sir? Ug ni adin ni si Piolo? Uy! Manaog na ko! Stop! Not yet. Kay? Cause I am warning you. Dili ka mahimong musipyat sa atong gikasabutan. Dili mahimong masayod sila nga gibayaran ta ka. Nagkasabot. Ay, kabala ka, anak, sir. Maayo kay ko, anak. Inartista? Uy! Kasayon! Kasayon sa imong ipabuhat na ako, sir, ah? Ang kuno na kong uyab si Piolo. Unya, dako pag yung kaayo kong binipisyo nga makuha gikan ini. Maako pag yun si Piolo. Makakwarta pa ko. Ah, paldo, sir, oy. Paldo niya kong manaog, sir. And one thing more. Ano ka na, sir? Pinuha ang imong mga lihok. Ah, Labi na atubangan sa kong amahan. ayay. Kanay mo raglisod, sir, da? Ala, lisura na magpinupino sa lihok, sir, uy. Naana na maguko nga paspas kong manlihok ba? Kaya kung maginahinay ko ko, sir, dugay makumahuman sa akong mga gimbuhaton, ana. Lakapuya, ana, uy. Stupid. Kinsa, sir? You. Ah. You're stupid. Hala, ha? Buhatang akong gisugo nimo. Kung dili ka gustong atubangan nila mismo, gulgulon ko ng imong liog. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!